Hello, hello, maayong gabi mga night watchers. Kumusta? Mangutan ako ninyo. Unsa may angayan atong buhaton sa atong mga kaaway. Siguro kasagaran sa uban din hinaanan nakaagi na og mga ingana no kanang mga naay nakaaway kaniadto o nakaagi na og mga dili maayo mga pagsinabtanay, no? Ako sa una nakaagi ko og na ako'y nahimong kaaway. Kanang nakaagi ko nga ako siyang gisulong. Akong gibungulan og pila ka tuig. Din kanang maglagot ka ko makakita gid niya. Apan atong mabasa diha sa Lucas 6:27 ngadto sa 28 nag-ingon, apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang ni adtong nagdumot kaninyo. Sa 28 nag-ingon, panalangini ang mutunglo kaninyo ug pag-ampo kamo alang sa daog-daog kaninyo. Mao nga niining kagabhion, natay pagahisgutan karon ng mga pila ka punto ug atong tun-an ug unsaon nato nga mahigugma ta sa ato ang mga kaaway, unsaon nato paghigugma sila, no? Una, atong buhaton nga buhatan nato sila og maayo. Kamay giingon man dito sa verse 27, apan sultihan ko kamo nga ang namati kanako, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ni adtong nagdumot kaninyo. Makita nato nga bisan pa og nahimo nato silang kaaway, ato gihapong tinghwaon nga ang pagbuhat og maayo sa ilaha. Dili ka pasabot nga giaway ta, makig-away na lang gid ta sa ilaha. Kun dili ipakita nato nila nga wala ta masuko sa ilaha, dayon atong ipakita nga sa panahon bitong nga magkatagbo ta sa ilaha, ato gihapon silang ambaton, ato silang pahiuman, no? Aron ni anang mga panahona maka hunahuna sila nga wala ra daay ni nasuko sa ako Then ato sila nga pinggan. Bahalag dili ta nila ambaton, bahala og dili sila motubag nato. Apan atong maipakita sa ila nga maayo ra gihapon ang atong tinagdan sa ilaha. Dayon kung makita nato pod nga nagkinahanglan sila og tabang, dili ta magdumili sa pagtabang sa ilaha aron sa ingon mahupay ang ilahang mga kasuko, mahupay ang ilang mga gibating kalagot sa atoa ug makahinumdum pud sila sa ilahang nahimo nga sayop dinhi sa atoa. Dayon atong mabasa diha sa Roma 12:2 nag-ingon, hinuon sumala sa giingon sa kasulatan, kung gigutom ang imong mga kaaway pakan-a siya, kung giuhaw paimna siya, kay sa paghimo nimo niini maulaw siya sa iyang gibuhat diha kanimo, no? Siguro sa sinugdanan maglisod ta sa pagbuhat ani, apan kung ato lang yung hinumduman nga ang atong amahan nga atoa sa langit wala ni undang og pamuhat og maayo sa atoa bisan pa kita makasasala. Kay kaniadto kaaway kita sa Dios sa dihang wala pa nato gidawat si Ginoong Hesukristo isip atong Dios ug manluluwas. Mao nga ang ngayan lang nga kita pod magabuhat og maayo sa atong mga kaaway. Ikaduha pod no, panalanginan nato sila. Nag-ingon sa verse sa Lucas 6:28 na nag-ingon, panalangini ang mutunglo kaninyo o pag-ampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Makita nato nga giingon sa pulong sa Dios nga bisan pa og nasakitan na ta tungod sa ilang pagdaog-daog o pagpasipala nato, dili nato sila balusan og panghimaraot. Hinuon atong balusan sila og panalangin, pinagi sa atong pagpakita sa ilaha og maayo, dayon likaya nato ang paghunahuna ug balos ug dili ta magtinguha og daotan ngadto sa ilaha. Atong kuhaan og kanang panag-ingnan si Ginoong Hesus kung giunsa niya pagpanalangin ang mga nagpasakit sa iyaha. Gilatigos siya, gilansang siya sa cross, gibugal-bugalan pagid siya og maayo.
gidagmalan pag-ayo. Apan bisan pa ni ana, nisinggit siya og gitawag niya ang iyang amahan o giingnan. Amahan ko, pasayloa sila kay wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Iyang gipangayo sa iyang amahan nga pasayloon ta. Pasayloon ang mga nagdaog-daog sa iyaha, mga nagpasipala. Wala siya mangayo sa amahan nga panimaslan ang mga nagpasipala sa iyaha, no? Atong mabasa diyan sa 1 Pedro 3:9 nag-ingon, ang daotan ayaw balusi og daotan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi hinuon kinig panalangin kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Mao nga isip mga anak sa Dios, dapat natong makatunan ang kinaiya sa Ginoong Hesukristo nga bisan pa og nasakitan na pag-ayo, wala gahuna-huna pagbalos o pagpasakit kundi gitinguha gihapon niya. Gitinguha sa iyang kasing-kasing nga mapanalanginan ang mga tawo nga nagbuhat sa iya sa ingon. Then ikatulo, magampo ta para sa ilaha, magampo ta sa mga para sa mga tawo nga atong nahimong kaaway. Atong mabasa diha sa verse 6:28, panalangini ang mutunglo kaninyo o pag-ampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kinahanglan usab di ay no nga ato silang iampo, dili ta magampo para sa ilang kaalautan. Hinuon magampo ta para sa kaayuhan nila. Magampo ta sa Ginoo nga hupayon sila sa ilang kasuko ug hatagan sila kalinaw. Kay basin sa nga nahimo to nila tungod kay apurido sila, na sila dakong mga problema, mao nga nahitabo to. Ato pud nga iampo sa Dios nga abrihan ang ilang mga hunahuna o kasing-kasing aron makaamgo sila o makasabot sila. Dili magampo ta sa Ginoo nga pasayloon sila sa ilang gibuhat kay wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Sama sa akong naagian sa una, sa dihang nibalhin ko pagka GIL, daghang libak nga akong madungog, daghang mga pagpangdaot sa akoa, mga maot nga mga pulong ilang gisulti bahin sa ako o bahin sa ako ang giapilan nga ingon sila nga relihiyon. Pirmiro masakitan kaay ko, maglagot ko. Then kay kasagaran man sa mga nagsulti adto, mga suod pud nako. Apan sa dihang nga gitudluan ko sa mga pastor nga ingingnan ko nga iampo lang na sila te. Iampo sila te. Mao to ang akong kanunay ginahimo. Nagampo ko, itudluan man ko nga iampo sila, dili mo balo sa mga masakit nga pulong pod, dili na pasagda na lang sila, basta ang akong paghahimuon magpray ra gyud ko. Moto nga gibuhat na ako kasige ko og ampo. Gibuhat na ako to kanunay hangtod nga natingalan na lang ko nga makita na ko ang mga tao nga nagsulti adto, dili na ko masuko, dili na ko maglagot nila. O niabot yun sa panahon nga ako na mismo mo ini duol nila og makigistorya nila kanang moambat ako nila. Pinagi sa prayer to mo nahimo to no. Nga dako kay kahimuan ang mga pag-ampo. Mao nga kung naaman gani tay nahimong mga kaaway o walay mga maayong pagsinabtanay kani adto man o karon, undangan na nato na o makikuli na ta dayon atong sugdan karon pinaagi sa atong pagpakita sa ilaha og maayo. Then himuon nato ang pagpanalangin sa ilaha, dayon ato silang iampo kay maunay gisugo sa Ginoo sa ato Mao nga kining tanan ato lang ning mahimo pinaagi sa grasya sa Dios. Kung ato ning sundon, kung ato ning himuon, mahimong malinawon, malipayon ta nga sa atong adlaw-adlaw. Kay kung natay pagdumot sa kasing-kasing, natay mga kaaway nga wala nato sila tinggi, wala nato sila buhatig maayo, wala nato sila gadumot ra gihapon bitaw ta nila, mahimong walay kalinaw ang atong mga
hunahuna og atong kasing-kasing. O magampo ta. Ginoong Dios, daghang salamat sa imong pulong nga nagtudlo namo sa saktong buhaton, Lord, para sa among mga kaaway. Tabangi mi, Lord, nga mahimo namo ang pagbuhat og maayo sa ilaha, ang pagpanalangin sa ilaha, ingon man, Lord, ang pagampo para nila. Baguha, Lord, ang among mga kasing-kasing, himuan ni nga sama sa imong kasing-kasing, Ginoo, nga mapaubsanon, mapasayloon, ug mahigugmaon aron sa ingon, Lord, makatuman mi sa imong kabubuton nga mahimong makig-uli o mahimong maayo ngadto sa among mga kaaway. Daghang salamat, Lord. Kining tanan among gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen og amen.